Okay, so naana ta sa chapter 31, no? Mao kini ang pagpanday sa tulda nga tagbuanan. Kaganina sa chapter 30 o katong mga previous chapters, mo to ang gihatag nga instruction sa Ginoo unsaon paghimo. O karon sa chapter 31 sugdanan nila paghimo ang tulda nga tagbuanan, no? Magpanday na sila. Okay, so verse 30 chapter 31 verse 1. Ang Ginoo miingon kang Moises, gipili ko si Bezalel nga anak ni Uri nga anak ni Ur sa banay ni Juda. Gipuno ko siya sa akong gahom og gihatagag kaalam og hiyas sa pagpamuhat og bisag unsa. Wow, inyong naobserbahan? No, ingon ang Ginoo, gipuno ko siya sa akong gahom o gihatagag kaalam og hiyas sa pagpamuhat og bisag unsa. So igsoon diha nagnakoy na kuan pa pahinumdom, no? Ako na hinumduman. Kaning tanan natong talent gikan yun ni sa Ginoo, no? Tanawar gud na ingon siya, gipuno ko siya sa akong gahom o gihatagag kaalam og hiyas, no? Hiyas, talent, hiyas sa pagpamuhat og bisag unsa. So misag unsa iyang buhaton gikan tos Ginoo, kanang kabalo ka mo drawing gikan na sa Ginoo. Dili na imuhang kaugalingon gikan na sa Ginoo. Kabalo ka mo kanta gikan na sa Ginoo. Kabalo ka mo sayaw gikan na sa Ginoo. So busa igsuon gamitan na para sa Ginoo, para sa iyang kahimayaan. Kay siya ang naghatag ana, no? Ayaw usiki ang gihatag sa Ginoo nga hiyas sa imuha. Gamita para sa kahimayaan sa Dios. Amen. Okay, padayon na to, no? Verse 4. Siya mao'y maghimo sa mga maanindot nga mga gibuho ginamit ang bulawan. Dibuho. Di kay ko kakuan sa dibuho. So, murag guys, siya buslot, no? Ginamit ang bulawan. Plata o bronze. Siya ang maghimo sa mga alahas, ang magkulit sa kahoy o sa tanang matang sa buhat. Okay. Og aron may makatabang kang Bezalel, gipili ko usab si Oholiab, ang anak nga lalaki ni Ahisamak sa banay. Okay. Sa banay ni Dan. Okay. Gihatagan ko usab og katakos ang tanang hanas nga mga trabahador aron buhaton nila ang tanang butang nga gisugo ko kanimo. So ang Ginoo gyud ang naghatag, no? So gihatagan ko usab og katakos, no? Tanan nato nga mga abilidad gikan yun sa Ginoo igsoon. Okay, verse 7. Ang tulda nga tagbuanan, ang sudlanan sa kasabutan, ang takob sa sudlanan og tanang kahimanan sa tulda, ang lamesa og ang mga kahimanan niini, ang kaldero nga lunsay bulawan ug ang tanang kahimanan niini. Ang halaran sa insenso, ang halaran alang sa mga halad nga pagasunugon ug ang tanang kahimanan niini. Ang hunawanan ug ang tungtunganan niini, ang mahalon ug sagradong biste ni Aaron nga pari ug sa iyang mga anak aron gamiton sa ilang pag-alagad. Verse 11. Ang lana nga igdidihog ug ang humot nga insenso alang sa dapit nga balaan. Inighimo nila niining tanan, kinahanglang himuon kini sumala gayud sa akong gisugo kanimo. So ang mga instruction si Moises ra gyud ang gitagaan sa Ginoo niya. Si Moises na ang mo instruct sa mga taong Israelita, no? Kay so padayon ta sa verse 12, ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang katawan sa Israel nga kinahanglang tamdon ninyo ang akong adlaw nga igpapahulay kay mao kini ang ilhanan tali kanako og kaninyo og sa inyong kaliwatan. Aron kamo masayod nga ako ang Ginoo, maoy nagpili kaninyo aron mahimong akong katawhan. Busa kinahanglan nga tamdon ninyo ang adlaw nga igpapahulay kay gibalaan kini alang kaninyo. Ang dili magbalaan niini kinahanglan patyon.
Ang magtrabaho sa adlaw igpapahulay puuhon gayod. So kung magtrabaho ka imbes nga rest day na, no? Tigpagpahulay. Naingon dali puuhon gayod. Verse 15, buhatan ninyo ang inyong mga buluhaton sulod sa unom ka adlaw apan ang ikapito adlaw sa pahulay o kini balaan. Amen. Gigahin kini alang kanako. Patyon ang magtrabaho ni anang adlawa. Verse 16. Kinahanglan tamdon sa katawhan sa Israel ang adlaw nga igpapahulay kay kini usaman ka kasabutan nga dayon. Okay, usa kini kawalay katapusan nga ilhanan tali kanako og sa katawhan sa Israel. Kaya ko ang Ginoo maoy naghimo sa langit ug sa yuta. Ang Ginoo mo'y naghimo sa langit ug sa yuta. Sulod sa unom ka adlaw ug isa ikapito ka adlaw mipahulay ako og nakapahulay gayod. Remember sa Genesis chapter 1, mo ang Ginoo naghimo sa langit ug yuta, no? So, gi-remind sa Ginoo diri sa mga Israelita. Okay, verse 18. Tapos makigsulti ang Dios kang Moises didto sa bukid sa Sinai. Gihatag niya ngadto kang Moises ang duha ka papan nga bato nga gisulatan sa kasuguan nga ang Dios mismo mao'y nagsulat. Amen. So mao to ang chapter 31. So ato ang padayonon ang chapter 32 ani, no? Kay gamay ra ka ito nga 6 minutes na human nato ang chapter 31. So dili kaayo gyud ka na bang taas ang time dito nga to ang ma-spend kung magbasa tagpulong sa Ginoo. Dili kay 1 hour dili ra, no? Ang Ginoo magpadayag baya gid sa iyang pulong. Manang igsuon awhagon tagyud ka magbasa gyud tagpulong sa Ginoo, no? Dili lang maminaw kundi magbasa gyud. Pero kinahanglan pag maminaw pud ta, no? Okay, so chapter 32 verse 1. So okay. Sa pagkamatikod sa mga tao nga si Moises dugay nga wala mulugsong gikan sa bukid. Miadto sila kang Aaron og miingon kaniya. Kasi remember, ang mga instructions sa Ginoo daghan kaayo. Didto tos tumay sa bukid nga ang Ginoo si Moises ra naa didto. No, mga instruction nga gihatag sa Ginoo. Didto tumay sa bukid og ang mga tawa natingala nang anong dugay kay si Moises ning balik. Kaya sila kabaluon sa kadaghan ang gihatag sa Ginoo nga instruction kang Moises. Og diri mo tan-aw na to. Okay, so sa dihang asa na to? So miadto ang mga tawo kang Aaron og mingon kaniya. Hala, buhati kami usa ka Dios nga maoy mangulo kanato. Kay wala kita masayod unsay nahitabo ni ining tawo nga ginganlag Moises nga maoy nangulo kanato sa paggawa sa Ehipto. Tanawa ra gud, ingon pa sila, hala, buhati kami usa ka Dios nga maoy mangulo kanato. Can you imagine nga magpahimo ka sa laing tao o imong Dios para mutudlo nimo or mangulo nimo? Dapat ikaw ang mangulo kay ikaw man ang mas nakahibalo sa imong gihimo, di ba? Excuse me. So, walang na akong na-realize ba? Na kung ang tao maghimo og usa ka sabay himo og Dios ani nila. Ya mo ang katong inong hinimo sa tao mo ilang simbahon kay mo ay magngulo nila. Nga sila man dapat, di ba, kasi sila may tao na sila pangisip. Ang katong gihimo nila wa mo pangisip, di ba? Okay, padayon na to. Okay, verse 2. Si Aaron miingon kanila, panguha ang mga ariyos nga bulawan sa inyong mga asawa ug sa inyong mga anak nga lalaki o babay ug dad-angan hikanako. O naminaw si Aaron sa ilahang sugyot, no? Kay si Aaron wa pa mo kabalo sa plano sa Ginoo sa iyang kinabuhi nga muon dayon siyang pari, no? Kay si Moises wala pa man nakanaog gikan sa bukid, no? Okay, so verse 3 ingon diri, busa gikuha sa tanang katawhan ang ilang mga ariyos nga bulawan ug gidala ngadto kang Aaron. Gidawat niya ang mga ariyos o gitunaw kini o gibubo ang bulawan ngadto sa hulmahan.
Pinaagi niini nahulma ang usa ka nating baka, no? So nating baka ang gawas. Excuse me. So nating baka ang gawas sa ilahang nahulma nga mga bulawan. Ang mga tawo miingon, Israel mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. So wala sila nasayod sa ilang gihimo, right? No? Kaya ang Ginoo espiritu, no? Dili siya makita o di nato siya ma-compare sa bisan unsang butang diri sa kalibutan. Okay, so verse 5 atong padayonon. Sa pagkakita ni Aaron niini nagtukod siyag usa ka halaran sa tubangan sa nating baka nga bulawan. Unya nagpahibalo siya sa pag-ingon, ugma adunay kasaulugan aron sa pagpasidungog sa Ginoo. Sayo sa pagkasunod buntag naghalad silag mga mananap nga gisunog ug naghalad silag mga mananap alang sa halad sa pagpakigdait. Nang lingkod ang katawhan nag-inom ug nangaon ug unya nagpatuyang sila sa kahilayan. So, ang ilang gihimo actually is rebellious, no? Nag-rebellion sila batok sa Ginoo. Kay wala ang Ginoo nag-ingon nga maghimo sila Dios, no? Wala nag-ingon ang Ginoo kang Aaron nga maghimo sila Dios, ang mga tao ang nagsugyot ato, no? Okay, sa itong padayonon, verse 7, mingon ang Ginoo kang Moises, lakaw, pagdalig lugsong. Okay, ang Ginoo nakiistorya na pod kang Moises, no? Pagdalig lugsong kay ang imong katawhan nga gipagawas mo sa Ehipto nagpakasala. Oh. So sala gayud ang pagsimba og Dios, no? Okay, verse 8. Dali ra silang mitipas sa dalan nga gipasubay ko kanila. Naghimo sila og usa ka nating baka sa tinunaw nga bulawan ug gisimba nila kini ug naghalad usab sila mga sakripisyo alang niini. So nakita na daan sa Ginoo ang ilang gihimo before pa si Moises ming kanaog, no? Okay, miingon sila, Israel mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. Verse 9, ang Ginoo miingon kang Moises, nasayod ako nga gahig ulo, no? Nga gahig ulo kining maong katawhan. Verse 10, karon pasagdi ako kay laglagon ko sila sa nagdilaab kong kasuko. So nasuko pag-ayo ang Ginoo sa dihang nagsimba ang mga tao sa Dios nga ilang gihimo, no? Ang nating baka nga hinulma gikan sa bulawan. Perting sukuha ang Ginoo, ingon siya, laglagon ko sila sa nagdilaab kong kasuko. So nagdilaab yun ang kasuko sa Ginoo. Unya himuon ko ikaw ug ang imong kaliwatan nga usa ka bantugang nasod. Verse 11, apan si Moises nangaliupo sa Ginoo nga iyang Dios og miingon. Okay. Si Moises ang nangaliupo sa Ginoo para sa katawhan, no? Ingon siya, o Ginoo, nganong pasilaubon mo man ang imong kasuko batok sa imong katawhan nga giluwas mo gikan sa Ehipto pinaagi sa dako mong gahom. Verse 12. Makaingon unya ang mga Ehiptohanon nga gikuha mo di ay sila sa Ehipto kay buot mo silang patyon dito sa kabukiran ug aron mapuo sila. Ayaw na intawon ipadayon ang imong kasuko. Ayaw usab intawon pahamtangi sa katalagman ng imong katawhan. Hinumdumi ang imong mga alagad nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob ug ang gisaad mo kanila nga gipanumpaan mo sa imo ngalan. Miingon ka kanila, pasanayon ko ang inyong kaliwatan sama sa kadaghan sa mga bituon. Ihatag ko sa inyong mga kaliwat kining tanang yuta nga akong gisaad og mapanag-iyan nila kini hangtod sa kahangturan. Kay 14, busa wala ipadayon sa Ginoo ang iyang nahuna-huna ang buhaton ug wala niya pahamtangi sa katalagman ng iyang mga katawhan. So nalukmoy ang kasing-kasing sa Dios sa gihangyo ni Moises kay patyo na unta gid sa Ginoo, no? Sa nagdilaab niyang kasuko ngadto sa mga tawo nga nagsimba sa Dios, sa mga tawo dito nga hinulma nga
nating baka gikan sa hinul mga bulawan. So igsoon dili gyud maayo no nga magsimba ta og mga hinimo sa kamot sa tao kay masuko gayud ang Ginoo no. Magdilaab ang iyang kasuko sa dihang magsimba tag laing Dios gawas kaniya no. Ingon ang John I think 14 basta sa chapter 14 to mga nasa last verse. Ingon to ang Dios espiritu o ang magsimba kaniya nga magsimba kaniya sa espiritu o kamatuoran. So sa pulong ta sa Ginoo gyud mo balik igsoon, no? Okay, verse 15, mibiya si Moises og milugsong sa bukid dala ang tigpahinumdom nga duha ka papan nga may sulat sa kasuguan sa loyog-loyo. Ang naghimo ni adtong papan mao ang Dios ug ang nahisulat niini gikulit sa Dios mismo. Verse 17, nadungog ni Josue ang kaguliyang sa mga tao ug miingon siya kang Moises, nadungog ko ang kagahob nga sama sa gubat sulod sa kampo. Okay. Si Moises miingon, dili kana kagahob sa kadaugan o kagahob sa kasub-anan tungod sa kapildihan kundili mga panag-awit ang akong nabati. Sa dihang nagkaduol na si Moises sa kampo ug nakita niya ang nating baka ug ang mga tawo nga nagsayaw-sayaw, labihan niyang sukua, no? Labihan niyang sukua nga nakita niya ang mga katawhan nga nagsayaw-sayaw at tubangan sa nating baka nga hinul magikan sa bulawan, no? Gibusdak niya ang mga papan nga iyang gidala ug napusgay kini diha sa tiilan sa bukid. No? Napusgay kay iyang gibusdak tungod sa iyang kasuko. Verse 20, unya gikuha niya ang nating baka nga ilang gihimo ug gidauban kini. Unya iyang gidugmok o gisagol sa tubig o gipainom niya kini sa katawhan sa Israel. Tungod sa iyang kalagot igsuon, iyang gitunaw ang maong nating baka nga gikan sa bulawan ug iyang gisagol sa tubig sa mga tawo ug gipainom, no? So unsa may mahitabo atong mga tawo nga nanginom? Siyempre mahilo sila, no? Kay naa may metal or na may kanang mga bulawan nga nasagol sa tubig. Okay, so tan-aw na to unsay mahitabo. Okay, verse 21. Giingnan niya si Aaron, unsay gihimo niining katawhan nganha kanimo nga giingnan mo man sila sa paghimo niining makalilisang nga sala, no? Makalilisang nga sala. Okay, unsay gihimo niining katawhan nganha kanimo nga giangin mo man sila sa paghimo niining makalilisang nga sala. So suko jud kay si Moises, no? Verse 21, si Aaron mitubag, ayaw kasuko kanako. Nasayod ka bitaw nga gusto gayod sila nga magbuhat og daotan. Mingon sila kanako, himui kamig Dios aron maoy mangulo kanamo kay wala kami masayod unsay nahitabo kang Moises nga maoy nagkuha kanamo sa Ehipto. Verse 24, giingnan ko sila dad-a nga re nga kanako ang inyong bulawan. Busa gihatag nila kanako ang ilang bulawan. Unya giitsa ko kini sa kalayo ug nahulba kining nating baka. 25. Nakita ni Moises nga wala makapugong si Aaron sa katawhan ug nagpatuyang sila sa ilang kaugalingon at tubangan sa ilang kaaway. Busa, verse 26. Mitindog si Moises diha sa ganghaan sa kampo ug misinggit, kadtong dapig sa Ginoo duol kanako. So iyan ang gipapili ang mga tao, no? Insya, kadtong dapig sa Ginoo duol kanako. Miduol kaniya ang tanang mga Levita, itong mga pari, no? Mga Levita, itong mga mag-serve diha sa tulda. O giingnan niya sila, kini mao ang giingon sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Ang matag usa kaninyo kinahanglan magtakin sa iyang espada ug lukpan ninyog suroy
ang tibuok kampo ug pamatyan ninyo ang inyong igsuong lalaki. Kahigalaan ug mga silingan. Gituman sa mga Levita ang mga gisugo ni Moises kanila ug niadtong adlaw 3,000 katawo ang napatay, no? 29. Giingnan ni Moises ang mga Levita, niining adlaw gihalad ninyo ang inyong kaugalingon ingon nga mga pari, no? Ang Levita mao to ang mga pari. Okay. Alang sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagpatay sa inyong mga anak nga lalaki ug mga igsuon mga agsong lalaki busa gi panalanginan kamo sa Ginoo karong adlaw. Pagkasunod adlaw si Moises miingon sa katawhan, nakahimo kamog makalilisang nga sala. Apan karon mutungas ako sa bukid ngadto sa Ginoo. Basin pagmadani ko siya sa pagpasaylo sa inyong sala. Mibalik si Moises ngadto sa Ginoo ug miingon, pagka makalilisang gayod sa sala nga nahimo niining mga tawhana. Naghimo sila og Dios nga bulawan aron ilang simbahon. Apan pasayloain taon sila sa ilang mga sala. Kung dili ka makapasaylo kanila, papasa sa imong listahan ang akong ngalan. Hallelujah, no? So, ang ilang gihimo nga Dios dagko ang kabayaran, no? Ang consequence nga nahitabo sa ilang kampo. Daghag na nga matay, no? Daghag na nga matay tungod sa maong sala. Okay, verse 33. Ang Ginoo miingon kang Moises, ang ngalan sa nakasala kanako maoy akong papason. Karon, lakaw dada ang mga tao sa dapit nga giingon ko kanimo. Ayaw kalimot nga giyahan kamo sa akong anghel. Hinumdumi nga ang akong anghel magagiya kanimo apan inigabot sa hustong panahon. Silutan ko gayud sila tungod sa ilang sala, no? Okay. 35. Gipadad-an sa Ginoo og mga sakit ang katawhan tungod kay ilang gipahimo si Aaron og nating baka nga bulawan. So, no, gipadad-an og sakit ang mga katawhan tungod sa ilang sala na pagsimba og Dios nga maotong nating baka nga gikan sa bulawan. Okay, so mao to ang chapter 32 mga igsoon. So, kung napatay time karon, moderate ko sa chapter 33, pero i-separate na ko siya nga video. So, igsoon, salamat kaayo. So, magkita ta sa sunod nga chapter. God bless you, igsoon.